Pwede sa atong ebanghelyo karong adlaw sa ebanghelyo ni San Lucas, padayon gyud na tema sa pagpangandam sa pagbalik sa atong Ginoo, no? Sa kitang mga magtotoo ni Kristo. So mga atong kinabuhi sa kinabuhi nga kita mahinangpon nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo, no? Mapuno sa gugma o paglaom, no? Kay mobalik man ang atong Ginoo, no? Sa mga pindom ni Jesus ngadto kanato makinahanglan kita kanunay nga andam, no? Sa pagbalik niya sa mga taknaa siya mobalik adlaw ba o gabi, tungang gabi, kadlawon, buntag, sa hapon. So, importante nga mabtan ta sa atong Ginoo nga kanunay nga nagandam sa iyang pagbalik, no? Matong kanunay nga pagtukaw muratag nagbigil, no? Ngano man sa magpagi nga kita mangandam pinagi sa itong pagpabilin, no? Diya sa atong pagtuo, diya sa atong adlaw nga kinabuhi, no? Ug ang atong mga maayong buhat, no? Mga buhat sa gugma o pagpangalagad dili ta kapuyon, no? Sa pagbilin nga matinud-anon sa atong tinawag sa Dios, no? Tungod sa atong pagkabininyagan, no? So mao ang Ginoo nagapaabot kanato kita mahimong mga buutan o mga maalamon nga sulugoon, no? So mo kaniyang ipasabot sa atong ebanghelyo karong adlaw. Bulhan katong mga sulugoon nga makaplagan siya galon nga nagtuman niini sa paghiwili niya, no? Kinsa ba di ay ang buutan ug malamon nga sulugoon siya ang tugyanan siya galon pagdumala sa panimalay paghatag sa mga sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa husto nga panahon, no? So klaro kayong pasabot sa atong Ginoo nga atong kinabuhi kita mga pinayalan sa Dios, no? So mga stewards. So magkanunay natong pasabot kita mga sulugoon nga mga pangulo nagitugyanan sa atong Ginoo, no? So steward leaders, no? Mo kana nga atong kinabuhi matag adlaw. So gitugyan sa Ginoo ang pagdumala, no? Sa kalibutan ngadto kanato, no? So mao nga nagpaabot ng Ginoo mahimutang mga maayo, responsable na mga sulugoon sa Dios, no? Nga doon natin tulubagon sa atong isig kaingon, no? Sila ang sulugoon nga naghatag sa pahat sa pagkaon sa iubang mga sulugoon sa husto nga panahon, no? So pagkanon di ay kuno ang ubang mga sulugoon sa Dios, no? So, klaro kayo nga aduna tay tulubagon sa atong isig kaingon. Di ta mahimong magpasagad kanila, di ta mo ingon nga wa koy labot problema na nila, no? Kung dili sila maningkamot sa ilang kagalingon, no? Aduna tay responsibilidad sa Dios, no? Og mao nga kung dili ta makatuman sa pagkamihimong mga mayong sulugoon, so ipasabot sab sa atong Ginoo nga manubag kita, no? Sa Dios. So ang Dios nung hustisya nga lahi sa tawhanong hustisya maoy maghukom kanato, no? Kung angay batang silutan o angay batang gantihan. So ipasabot Dios nga manubag gayud, no? Sa adlaw sa paghukom kadtong mga sulugoon, itong mga magtotoo nga wala magtuman, no? Sa unsay tahas nga gihatag kanila sa Ginoo. Sila mga tawo mga irresponsable, no? Walay mga tulubagon sa kinabuhi. Silang mga tawo nga mga bisyoso, palabi kaon og inom, magubog-hubog, no? So mo nang ingon sa atong ebanghelyo og uban naghimog kabangis ngadto sa ilang kauban, no? Nga mga sulugoon. So mao pud atong kinabuhi mahimo pud ang himutag kadaot sa atong isig kaingon, no? Siguro ang uban gidagmalan sa ubang mga tao, no?
karong uban gigamit gipahimuslan, no, gipangwartahan sa iyang isig kaingon. So uban giilad, no, so ana mo nang naghimo tag kadaot sa ubang mga tao, no, ora to ba silang gilibak-libak, no, o gidaot pinagi sa atong mga pulong sumo nga manubag tas Ginoo, no, tungod sa atong mga gibuhat nga daotan ngadto sa atong isig kaingon, no. So mo nga atong pangayoon sa Ginoong mong grasya ni kita mahimong mga maalamon, mga buutan nga mga sulugoon kanunay nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo, no, ang puno sa gugma, puno sa kahinangop, puno sa paglaom, kay mubalik naman ang atong Ginoo, gantihan niya itong mga matarong silutan ng mga dautan, no. Kabay sa silot ang atong pagkaamgo, no, so mga sa atong responsibilidad kita nasayod mo ni gusto sa Ginoo nga wala to gibuhat dako ang atong tulubagon pan itong mga tao nga nagbuhat og dautan napanwa sila masayod, no, sa ilang gibuhat. So dili sila silutan sila sa diriyot lamang, no, so gamay-gamay ra lang silot kay may mo natong wa man sila kay balo, no, og sa ilang dautan nga gibuhat. So mao nga atong payon sa Ginoo ang maong gasa, maong grasya kita magpabilin nga matarong makanunayon diha sa adlaw nga kinabuhi, no, kung buhat sa gugma pagpangalagad, pagpasaylo, paghigugma, no, kung kinabuhi sa kangayan o justisya ngadto sa atong isig kaingon o atong kinabuhi sa pagtuog, paglaom, no. So unta mo lahotay kita sa pagbuhat niini adlaw-adlaw.